Subaybay na mi-file sa ilahang COC sa silingang probinsya sa Bohol. Atong sayran ang detalye sa report ni Luan May Rondina. Nisangat na sa iyang Certificate of Candidacy si incumbent Bohol Governor Arthur Yap kinsa magpapili pag-usab sa pwesto. Gawa sa iyang pamilya, uban niya sa pag-file ang padayon bulanon team nga gilangkuban sa iyang running mate pagka-busy gobernador nga si incumbent Vice Governor Rene Relampagos uban pa. But at this point in time, that patagaan pa ko og kahigayunan ug oportunidad na ipadayon ang atong mga programa, especially sa atong pakigbatok sa COVID-19. Misangat usab og COC si Congressman Edgar Chato nga magpasubli isip representante sa 1st District. Ug atong panghinauton nga unta mapadayon nato ang maong mga kalihukan, proyekto ug kaugmaran. Magpasubli usab isip 2nd District Representative si Jaja Humamoy. Unang haniuon ko ang akong mga kaigsunan sa Tibok, Segundo Distrito na atong ipadayon atong pagtinabangay. Laing re-electionist ang magpapili pag-usab isip 3rd District Representative si Alexi Besas Chutor ug buot niyang mapadayon ang programa nga nasugdan na. Of course, my personal advocacy nga Makaatbang ni Chutor si Valencia Mayor Katrina Lim pagkakongresista. Misumiter na usab sa ilang COC sila si Kanhi Lobok Vice Mayor Bebot Sumampong, Greg Hala ug outgoing Garcia Hernandez Mayor Tita Baha nga mudagan pagka-board member sa 3rd District. Samtang usa ka mag-uuma sa Bohol ang labing unang miduso sa iyang Certificate of Candidacy pagka-gobernador sa probinsya. Siya si Concepcion Flores, 54 anyos ug taga-barangay Sentro Tubigon, kinsa mudagan isip independent candidate. Nang hinaot usab si Lila Mayor Arturo Piolo II nga mahatagan og laing termino. Si Piolo nga miduso na sa iyang COC. Uban niya sa pag-file ang iyang tibok slate nga gipangunahan ni incumbent Vice Mayor Regina Salazar ug 8 ka mga konsehal. Makaatbang ni Piolo si Frederick Raot nga mi-file sa iyang COC niadtong Sabado. Samtang si Santos Abella, 59 anyos nga taga Daguhoy, misangat usab sa iyang COC isip independent candidate sa pagka-board member sa 2nd District. Kung makalingkod sa pwesto, buot niyang patasan ang presyo sa kopra ug paubsan ang presyo sa pagkaon sa baboy. Sa lahat ng kahirapan, ipaglaban ko po kayong lahat para sa atin, para uunlad ang ating lalawigan, lalo na ang Republika ng Republic of the Philippines. I love you. Kagahapon, misangat si incumbent City Councilor Vicente Dodong Agalon sa iyang COC nga mudagan pagkamayor sa Tagbilaran City. Kauban niya ang iyang mga kagawad nga musangat usab sa ilang COC. Uban ni Rod Prado, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.